Pre, kumusta man ano mo gabi, pre? Ah, okay ra, pre. Nakakuha ba ko namo? Ah, kakuha may binasa gid, pre. Ay, sana man. Kupo, pre, na nakadako magbao, pre. Kuha ko na. Ah, so. Guwa na to. Ah, basta na ang paak ingog. Magpaano, pre. Ah, basta. Kuha. Dako pang baak. Usa ka alsa na ko anaw. Usa di gana agad ako, pre. Sama. Kupo. Abi na mura na Buinas ba to? kay to, pre. Kita og langgam, pre. Oh. Tulo ka buok. Nagtapan ang tulo. Oh. Pira na ko na na. Ah, igo ang tulo. Usa ka bala tulo ho. Rapid na tulo. Oh, pre. Rapid, pre. Oh, grabe sa no. Ay, so. Ako pa, pre. Ay, munting na mo, pre. Ako pa. Katuging ano mi? Intira siya musik ko. Sige, ingon mo da, pre. Ay wa, pre. Ang alam mo na ako bagi. Nanggamot ng baso. Ay, kalam, pre. Ano? Tagay, sorry, tagay, pre. Ay man. Uy, unsa man na. Pre! Uy, pre. Dai, pre. Dai, pre. Inom na po mo, pre. Ah, inom ta, pre. Kay, watay lang ang trabaho ni pre. Grabe, ginagong kumpare. Gid. Dai, lingkod ni Ay, pre. abot ka, pre. Sige, pre. Ay, kayo naabot ka, pre. Abot ko kay nanong ko tagabi eh. Ah, Ya kay nag agi ko dito lang pare budot. Oh, Nakainom po ko dito tuba kay agay. Kani, gipahapit. gin akong gitagay. Na, oh. Oh. Kanang gin hinuon, pre, ug di lang mag-uwan. Oh. Maayo kay na. Ah, ma, di, ni buwan. Basta di lang basta pre. Ah. Ah. Oh, tagay, tagay. Tagay. Ako ang tagi to. Di, iya pa, pre. Ah. Imo na dahil na di ay. Ay, imo na, pre. Yaro ka na dito. Sa atong kaagay ba gabi, pre, no? O kato ganing gabi gani. Kumpare ni mo to. Isa mo tuwa to, pre, atong Ah, kuha pa gabi, pre. Katong kupo, pre, nga dako na ba to kaya katong magbao? Oh, kato. Katong ang paak magpaa? Oh. Sabi di mo to, pre. Di ba pag arsan ako ako gira ba gitong ginanaw? Oo. Sabi di mo to. Di dai mo tuon tawhana di ay. Saw. Nga kato atong kuha gabi eh. Naglisom kitag ukla atong kupo. Oh. Kakita na siya, pre, matay. Makaingon gid siya nga bangag sa ilong. Di gid man na. Di katuhan. Wala di mo na tuon. Ay, gusto ko pre. Ay ay ayo ayo Ay, sama to ka. Ato ba ako, pre. Wow. Tabog To, na. In ilan na? Ilan na? Oo, oo, oo. Ito ni sa istorya ba? Kay abi na ko di mo tuon, pre. Ah, ibot na yung na, pre. Ibot ana liyo na. Ang pag ang pagpitlok. May tagay sa kanya. Ay, siya na po ito, pre. Tagay, tagay, pre, tagay. Gusto ba? Gusto may nakuha. Ayo. Uy, pare, dayo, dayo mo rin, pre. Pre, pre. Am kumpare pre atang kayo ba? Ah, sige lang. Apag, Di, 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 di. Uy, nagtagay man din mo di. Pre, unsa inyong tagay, pre? Ang tagay, pre, gin lang lagi, pre. Kay, Oh, gin. ang tuba gani ha, utang sa'yo kaya giutang, ah. Kini, gin lang sa ta, pre. Muutang ang tani kog kanang tablitas ang tani, pre. Kay, hinangtan ko kong anak, pre. Ah, may problema, pre. Utang lang pre, pre. May problema. Basta bayaran lang nimo, pre. Oh. Di ba, mga pre? Oh. Bayad. Naya mo po. Wa wa pa makailis. Taas sa Aw. listahan siya. Mubo pa, no? Mga usa ka lengthwise. Ah, mubo. Ha? Ah, brato, brato pa na yung bayaran na iyang kabaw baligya na, pre. Grabe po niya akong kumpare pagkawang buta. Datanan nga to sa balay, no? Nauna lang ito. Uy, guys, sa pre, kay. Kung abot na, tilay siya. Ay, oh. May Oh, tilaw pre, na ba? tagay, pre. Ah, Wala, bilang ano, tagay, bilang abot. ano. Ah, kanang unsa gito yung gi isgutan ganina, pre? Santon dako, pre ba? Ay, ano, may gabi, pre. Ya. No, may gabi. Ya, nakakuha mi og kusa to, kalampayan. Aw, Kupo oh, to, pre. kupo. Kupo, nako Kupo kayo. Mao gyud gi di man ako katuhi. Kadako man ko po. Dako lagi. So, di Ano? ingnan ba ka ka ano? Yan sa to ang pakat. Ang paak na ni dako. Sus. Alam mo ni ang pakan sa pan, yan lawas. Asa, dako lagi kayo. Pagkatas ko pa. Mao din na inyong gihisgutan ganina, pre. Oh, mao na Mao na, pre. Dito lagi sa Danau, pre. Nanomi, pre. Ah. Sa kabuk, bulinaw, pre. Sa kilo. Ah. Grabe. Oh, hinuon. Bulinaw. Amo tang hag. Naba kay na. Tudlo ra man. Marinalaban man di imong kupo, pre. Ha? Marinalaban di imong kupo sa bulinaw niya. Marinalaban man di imong pre. Pero dito ka naman sa kuha. Usa man po na imuha. Usa man po imuha na pre. Inyo pre. Hindi naklabi sa kuha. Usa man po imuha. Kaya Pre. kato na eh. Nakakita mi sihi. Usihi. Oh, tara ebidensya eh. Ay, ay, ay. Usa ka. Usa. Usa man yan. Ako na, pre. Si ebidensya magkana. Ano ebidensya pre? Ano ebidensya pre? Antod ka pre. Wala. Idadayap man ako ni. Usa nga na pre. Sihi. Sihi. Sihi ano? Gidada pa gid yung bakayan pre. Oo. Ay kahambang ba ni pres niya yung Unay saya na si Buk itlog pre. Oh, mao na hindi. Mao na di ka mo to sa inyo mga ki. Uy, ebidensya ni. Kamas ko na. Pruiba. Pre ba? Oh, grabe. Ano yun? Lupig ta na may pa. Tagay ta pre. Tagay na ta. Kuman nyo ha. Matay pre kadtong kadto ginani ko pre. Oh, usa mo na pre. Wa ka kauban ato. Kay Wa, pre. kamera to sa akong mga barkada pre. Okay, busy ka to pre. Tuig na milabay. Oh, dekada na siguro. Ang tukay na gid eh, po. 1951 pagod to. May kay hinumdum pa ka to pre. Oh, na. Hindi ko di mag king utok di. Utok yun. Lumuti ko. Utok yun. Oh. Usa mo Di dito. kato nani ko ba? Oh. Kay karon ka subay ng isa pa. Kay ani ko pud isa pa may subay. Di ko. Kay Di man pud man ikaw sani dagat. na. Lisod pud na magkuha sa mga sangi no. Oh, Sapa mi. sapa gyud. Oh. Karon subay ni. Di karon ka nagdako kuan. Baldi. Balik. Kuan ako sa baldi kay di kuan mi ukar mi sa bato. Oh, bato. Pag ukar sa bato, dito man ang pantat. Pantat. Oh, Dako kay pre o usa ang grabe dako sa pantat pre. Ay, usa ka dako ka pre. Ang basta di na lagi may paluwanag pre kay grabe ng dako sa pantat pre. As Dito sa oh, nani kaya akong bato oh. Nani? Magawa Oh, dito isa sa sa kang pantat pag ukar na ako nani yung bato ka dako. inanarak dako. Oo, pag ukar na ako ang pantat dito grabe nakuha. Sa ilaw. Di karon kag kinaman dito sibot sa balde. Oh. Kuha na akong sibot. Akong sibot. Sibot ko. Di karon kapag sibot na ako nakuha ang uwang. Kawang uwang pre. Oh. Ang pantat pre. Oh, mo kay sibot pre. Pag sibot ako di alsan ako kuha ang uwang. Ay ay. Sub karon kapag punit na ako. Oh, Dito ng kupo. Kupo. Oh, paman paman akong kamot sa kupo. ay kuy. Di akong gialsa. Alsa nimo. Pagkuha na ako sub dito man ang kasili. Ah, kasili. Karon kapag kidang kay kasili ako nagunita ng kasili. Oh, Giitsa na ako. di pagitsa nimo. Pag itsa na ako, oh, hinlobo man ang mga sihi. Asihi. Karon ka ang sihi kay grabe man noon. Katak man ang sihi noon di. Naglisod pala ka. Kuy. Sus, hindi. hindi. Hambog na. Mo ano to, grabe na. Uy, pre. Ay, pagkaon, pre. Pagkaon, pre. Nabilis. Pare Mario di ay. Mario di ay. Ya, isa may ina inyong gi. Ka ka. Parte lagi na pre sa Parte sa pagpanaw ba pre. Oh, pupanaw aso ba war nas kuha katong sagot mo ka. Ano may nga kita bitaw ng haw. Grabe kuha ang haw. Lami ka na pre. Oh, isod ang sa luho pre ang haw. Hay baka. So, Isod. oh, kanang kuoto ni makuha karon pagkuwag. Kuan, turo. Turo na kabaw ubaka. Akabaw. Akabaw. Grabe nakuha tong turo ni. Nagkang kay na pre. Takos ka na pre. Oh, grabe. Ang grabe dako. Karon pag na. Nagkaroon man gid ang haw. Ko grabe nakuha ang sahaw. Dako Oh, karon Da ang haw. Buknos bita hinuon ang haw. Kan ka sa lubid, bitay ang turo oy. Patay. Bitay turo. Grabe. Ang turo ka mo na pre. Bitay. Iwal-wal kong dila. Kamatay ng hambugan mo pre. Kanang hambog no pre. Pero wa waros pa pre. Akong kamatis. Namunga pre. Ingog kumo ka dako mo. Palabuan pa nga dun niya pre. Tigo na na siyang nao pre. Awa ba? Ah, kanay lang hinayang ko. Ah, sige pre. Sa mga to. Sa sa ko ato ano mo magitong pakita. Dati mo kumo nga. Mahay sa ko ato pre. May baka tayo. Ya, murag kong kamatis mo ha. Karon ka lang. Ano, pre, sa mo to ingon nimo nga murag kung imong kamatis. Pre pre pre. Ara mo pre. Patay pre. Ay ba sige. Oh, nagar lagi mo. Asan tong hambog ninyo? Hambog kay mo ha? Nagar lang kay mo.